Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw, no? Maayong hapon, maayong gabi, kanatong tanan, no? Kumusta? O karon din, no, atong ipadayon ang laing sumpay ng sugila, no? Nga sinuwat ni January Kabidad. O sa dili pa din, no? Shout out kay ko sa tanan, nga nagsulod ang nila mga, no? Shout out kay ko, no? Shout out ko, no? Kang James Sabero. Salamat kayo, no? O kang Nichelis Madit. Salamat kayo, idol, no? Sa perminti nimong pagsunod sa mga sugilanon sa RMN Drama. Salamat kayo. O sa tanan nga nagsunod na rin dramahan, no? Salamat kayo. Ilabi na sa tanan na akong gipang upload, no? Nga mga sugilanon nga gikan sa RMN Drama. Salamat kayo, no? Sa pagsubaybay. Bay, no? Ang sumpay ng sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal. Part 3 na ta, no? Mga ka-listeners, no? Part 3 na ta. Pobre dato. Oy, niyan ang mga polis. Padaplin mo. Ay na ninyo hikapa ang minatay, ha? Padaplin. Mek, abay. Diniyo na ka, may atuon to. Asa man ka bay dyan eh? Mauban ko ni mo bay? May pakikitaan ko pag-usap. Kinsa man, uban ko bay. Ako bay, alalay ni mo bay. Oo, tara. Pero bay, nganong mamaya man tas interview? Magsusi unta ta ba kung kisa ng batang namatay? Oh, hunang malagi ka. Mas mayo pa nga mo ni atong buhaton. Ansa man bay? Ako, mulakaw ko sa kong tuyo. Unya ikaw, abay. Pabili na ka din aron magmaritis una ka bahin ng patayng lawas sa bata nga gilabay sa minteryo. Ha? Unsa? Sige. Ako nalay pabilin. Abay, tuhugang gud og maayo ang istorya. Ha? Ulagi. Sige. Asa man kikapain ng si Chani, no? Pero, gusto. Mas maisa nang ako'y magpabilin din. Kinahanglan makabalita ko kung kinsa yun ang bata o kung ganong gipatay maning bata, Way mo doon! Wa! Ikaw doon na nas mga pulis ang minatay. Mabalik ko sa agi. Mupadoon ko kamay. Poldo. Tsa. Stila, kuyawan mo lang tanin mo dyan. Mga lit palagag mukaw da tsa eh. Kinahanglan magita tagpaagi nga mahalin ng akong yuta. Tsa, di ba na daling mahalin ang yuta? Lar ka lang una. Ako lay bantay din eh. Kung mularga ko, unsao naman lang ang pagmasyar sa yuta. Ay, kasayon. Naman ang abogado, God. Di ba? Maayo! Uy, Maayong adlaw! tingog marod, chicks. Lakaw, ato ba nga? Ay. Ako yung matubang ini kay babae man eh. Maayong adlaw! Uy! Uy, miss. Unsay ato? Mao ba yung bay ni Poldo? Ako si Puldo. Nga naman na ta? Kuan. Ako din si Malchi. Best friend ni Dindo Pater. Uy, mauba. Nga nasaag ba kayo din sa amo, ma'am? Ayaw pag ma'am na ko, oy. Di mo ko maestra. Nialagi ko kay nagsuroy-suroy ba. Ganahan mo ko maghimog istorya ining dapita. No, di. Ginahan ka mong suroy-suroy. Writer ka? Di man. Vlog-vlog lang. O sa mga istorya hangin mong gustong may bawaan? Bahin sa gidongog nga ungo ining dapita. Ngano ganahan magkamahibaw bahin na ng istorya, ha? Ganahan lang kay mga horror story man ang akong content sa akong vlogs. Kuan. Dunay gidungog nga ungo din pero di kayo kasuhito na nila. Ang mga altroso man to ng mga ungo ining dapita. Kuan. Okay nang bay sa bungtod, mao ko na ilang bay. Bitaw. Suhito ka na mga altroso? Kuan, suhito yun kay, kuan, Puldo! oy. Kana yun sa magkasulti bahin sa mga altroso. Kay altroso man na siya. Ako layo naman ko.
Amasyuman ko. Kana gyud siya ang altruso. Ngano day? Oy, ikaw din ni, miss. Naabot na sa kadinis ilang agaw puldo pag marites. Ha? Wa man. Nagsuroy-suroy ramang gud ko. O ba? Kana siya mao pangutan na bahin sa mga altruso, miss, kay maumin ni siyang apo gyud ni Lulupilo nga gidungog og kaliwat ug ungong ining dapita. Oo, ako bitaw, miss. Ngano day? Unsay problema sa mga altruso ni mo, miss? Tawagan ako og Melchi. Uyaman mo ni Dindo Paterno? Dili man. Kuan, suod lang ni. Maong gidako ni Denise Ila. Nangita mo na siya mga altruso dyan eh. Ikitubaga na. Unsa man lagi ang atraso sa mga altruso ni mo, miss? Kuanay. Himuan niyang istorya ang mga altruso. Istorya? Kung nganong, kuan ba, kung nganong gidungog nga ungo ang mga altruso. Uy, mo ba? Onya, pila may bayad? Bayad? Unsay bayad? Kung imo kong interviewon bahin sa among pagkaungo, doon na ginay bayad. Ha? Inuras ra ba ang bayad kung interviewon ko, miss? Kay, ako gay nabinlan sa pagkaungo ni Lulupilo. Ha? 100 ang oras. Sugot ka? Mubalik lang ko, oy. Kung mo interview ka na ko, miss, ato sa akong payag dito sa kilid sa minteryo, ha? Ayaw din higay. Di man ni mo dalit og snacks akong igagaw. Parente na day mo? Oh, good. Uy, layo rami, uy. Bitaw. Ingon siya, layo sa siya. Pero, sara mong loloy. Karong gabi, ato ako sa among payag, ha? Gabi igyud? Oo, gabi ilang. Mandarbaho mo ko adlawan, miss. Magkita lang ta sa minteryo. Tuwa man ang akong office dito. Ha? Ako may sepulturero sa minteryo din, higod. Ato na ako dito interview, ha? Kaya karon busy bukay ko. Doon na pa mo ko'y patay nga gilabay sa minteryo. Patay ka gilabay? Oo. Lakaw, unatong susi ka. Sige ha. Muuna na lang ko ninyo. Sige. Nga dito nga ni aman ka, Johnny. Nakoy doyo mo. Importante kayo. Unsa man na ka-importante, Johnny? Bahin na sa bata nga imong gisugo, Gawpuldo. Unsa bata ba? Ayaw palimot-limot, good gaw. Doon na kay batang lalaki nga gisugo sa pagpaniid nako kung makalupad na ba ko. Ha? Wa lagi ko magsugog bata, gaw. Ikaw lagi giingon sa bata nga nagsugo niya. Ito may laing bay nga gituho ang bay sa ungo day, ha? Ang bay naman ni Lolo. Unya, ikaw na may nagpuyo dito. Maglabang-labang naman ka din sa imong bay sa lungsod og dito, di ba? Ay nganong gidako man na nimo, Johnny? Masa maganda gisulti sa bata, ha? Ay, Nganong ni amagid ka sa bahay ni Poldo? patay na ang bata nga imong gisugo pagpaniid nako, Gawpuldo. Oh, Unsa? Patay? Nagkaluoy niya ba tao? Nagkuha pa man. Iya ka pa na. Panaw. Iya ka panaw. Sabi na. Excuse me. Unsa na gitapukan diha? Patay? Patay, miss. Uy. Dinhi naman kasminteryo, no? Nagkita na no? Dinhibit ako. Nakamayong na ko nimo. Ako din, Smikbik. Ikaw? Tawagan ako, Melchi. Melchi. Chi, nganong naman ka din sementeryo? Nakadungog manggod ko nga doon ako ni patay nga gilabay din Oo, nabitaw. Kanang gitapukan sa mga tao Mao nang batang gilabay. Gitanaw na sa mga polis. Hala no? Kakaluoy ko sa bata. Sulti na tinuod. Kung kanus amo katapusan nakita sa bata, nga imo gisugo pagpaniid nako, Gawpuldo. Gaw, murag magmo-action kung kalain na ng imo sinultihan. ngano man di ay, Johnny? Nagduda ka nga si Poldo ang may patay sa bata?
Wa ko magduda tiya. Nagsusi lang ko kung kinsa tong bata kay gipatay ni. Klaro ha, Johnny. Gipatay o namatay? Akuan, mura og gipatay. Unya gilabay sa sementeryo. Aw, mura raman ka di ay. Hala, lakaw. Karuha ko gipatay ba siya o namatay lang? Kaya na nagpahayang nagkikita ng bata't mga pulis. Anak ko. Anak ko. Luoy samahan. Luoy, gyud. Kinsa? Kinsa ang nagungo sa akong anak? Kinsa? Uy, giungo ko no ang bata. Giungo. Ako ni picturean. Naunsa man yung bayana. Kuhaan man niya picture ang pating bata. Kawad yung bayana. Ibalik ang ungo ining napita. Ay, Salbahis ka, mabuha ka! Salbahis ka! Mapagan man kas Johnny ining gipasangil sa amahan sa bata. May koronado pa rin ko mo. Kanay nahita mo. Ungo ang akong anak. Anak ko! Anak ko! Gapuldo. Tia Alicia. Di lang ta mag-unay og daot tayo Parihas man dang kulo nga kaliwat sa gidungog nga ungo. Ay kinag-unay dayta nga wa man. Bitaw gaw. Pero ganahan man lang maniguro kung unsa na imong kahimtang karon. Ikaw ba nakasunod sa bato ni Lolo? Mauna, unya, naapa kay piso sa imong tutunlan. Kung maungo ka, mapagan man mi sa pasangil sa mga tao. Gusto na ko og normal nga kinabuhi. Mao bitaw nga nagpalayo ko din ni Papa. Kay mauwaw na kaayo ko nga anggaan og anak sa ungo. Aron magkasinabot Ayaw na lang ko ninyo panid Ako na magidawat ang pagkaungo ni Lolo. Ayaw na mo bagdaghan og saba. Pero, unsa man gihonghong ni Lolo Pilo ni mo gaw Johnny? Wa lagi siya gihonghong ngaw. Ay do na lagi, nakakita mi. Gipadool niya ang ihang baba sa imong dunggan. Naunsa man taon mo, Hagaw-haw ratos patay, Ha? Unsa ko'y hagaw sa patay? Sa ato pa, doon na yun siya gihonghong ni mo. Nabitaw? Daan pa yun ko. Nagpaigod pa yun ka na mo. Unsa may gihonghong ni Papa nimo? Ay, okay. Kini ha. Wa na gyud ni libod-libod ha. Si Lolo Pilo, kuan mo gud, mura naman to siya giango-ango tiya. Go. Mao nga gibinlan ko niya og panyo nga dunay giputos nga gilingin nga simentong bato. Kanang murag Julin ba? Ay, oo niya. Unya? Hain naman ang bato karon. Asa mo ka gyud natong tulo, Tulo raman unta no? Mao ni ang panugo ni Lolo. Ang iyang honghong mao ni. Ayaw na ipakita, Soba. Palikon ka, kung ibudag ipakita sa pagtao. Bisan sa imong igagaw, imo lang ka na. Kumuha pag-ayo. Mao na ang panugo ni Lolo. Dili ipakita ang iyang gibili na kong bato. Nimo Gawpoldo. Kay ako ra kuno ni. Unya, mubalik siya kung ako ning ipakita nimo. Ha? Ikaw ganahan ka na, balikon ka. Patay na ko to, balikon. Misulti gyud si Papa ana nga mabalik siya. Lagi. Unya, unsa man, ha? Gusto mo mutanaw sa bato? Di magamamahadlok kung mubangon si Lolo, gikan sa iyang lubganan. Ug muduol ninyo, ha? Di lang ko gaw, di lang ko. Nga, unsa man tiya, ikaw ganahan ka? Mutanaw gud mo sa giputos nga bato ni Lolo Pilo. Hugot ba gud kayo ang iyang panubo nako nga dili ni ipakita sa lain. Kay kung ako ning ipakita, mubalik siya. Unsa man? Mutanaw mo, ha? Tanaw mo? Dili na lang. Ikaw gaw. Kasi ganahan sa kamutanaw, ni Lolo nga mubangon gikan sa mga patay. Ganahan ka? Di ko. Sure mo ba? Kaya ako na ipakita ninyo. Ni aram ni sa bulsa ang bato. Tanaw mo? Ay, ayaw ha. Dili. Ayaw Basta ha. ha. Di mo gusto mo tanaw ha. Karon gaw. Sige. Balik tag hisgot sa batang namatay. Tagadiin man to. Taga Merkado.
nasa kilid sa merkado ang ilang barbarong. Buboy ang ahan sa bata. Yang amahan ra ang yang kauban pero masakit to na yung amahan. Oh, mo ba? Johnny! Bay! Ay, Bay! abay! Bay! Ay, salamat nga. Natultulan tang jud ka din, bay. Oh, nga naman na, bay. Sa problema. Bay, kinahanglan magbantay ka, bay. Kay matud pa sa amahan sa bata. Giungo ang iyang anak maong namatay. Unsa? Oy, ngano nagkasulti man siya nga giungo ang bata? Tungod kay wa na ni kasing-kasing. Unsa? Pag-sure di, abay, mikmik, oy. Tinuod ka nga, giungo ko na ang bata. Mauli ginagikagubtan sa menteryo, abay. Suko kayong amahan. Gikuhaan og kasing-kasing ang bata. Oo. Uy, kakuyaw gud na balita ah. Ah, dali. Magsusi, tas mintinyo. Ayaw sa lagi, bay. Ayaw sa pag-atubay. Pasin ko nung saon kas amahan sa bata. Suko ra ba kay to? Pero musamot nga magduda sila nga ako ang nag-ungo sa bata kung mutago ko. Dali na, bay. Ay, nanang, hari sa minang. Bay, puldo. Tiya, unsa man tinuod ka nga giungo ang bata? Agoy, kung tinuod maggani ni, kuyaw kun mapagkanta. Unsa ba ito buhaton ani tiya? Manago lang una ta dinhi sa bay. Sige tiya. Total si Johnny man ang gidungog nga nakadawat sa pagkaungo ni Lolo Pilo. Kaluoy sa bata. Ay, Kadag ka na sa tao, dinis mintiryo, abay. Pakaibaw na bitaw sa mga tao ron. Daghan na ba yung vlogger? Tanawa ang nakadaghan, oh. Diba? Pulos na dag cellphone. Unsam kay gibati sa amahan sa bata karon. Nangisog mo itong maayo ganina ba? Kadungog ka ron? manay nagungo sa kong anak. Uy, kukuyaw tong na. Mituog yun siya nga, gibalbal ang iyang anak. Mami, ang sulti. Abangi ko ninyo, kamanakpan ang ibalpal sa kong anak. sa ungo. Abangi ko. Wa mo kayo namatay sa buhi pa siya. Mikmik, mura og di maayo nga paduga sa mga tao da. Do na unya makailan ako. Bitaw. Atras na, atras. Sige, sige. Madakpan yung kinsa. Atras na, atras. Sige, sige, balik tas agi na. Hala, naa ang kaliwat sa ungo. Nailanagid ko, bay. Bay, dali na bay. Managa na to, dali na bay. Dili, bay. Ha? Ato bangon ni mong mga tao? Hain na napusong mo! Oh. Hain! Managa na lang tabay. Tulogid ko da, gitulogid ko. Alin na ba? Apo sa ungo ka! Ops, kalma lang, Manoy. Kuan. Sige, doon. Apo ka! Ha? Ops, kalma lang. Manoy, kalma lang. Kanang nakakita ba ka nako karon nga nagkaon ko og tao? Gibalbal ang akong anak. Busa magbayad kag mahal! Maluoy ko! Maluoy ka! Ha? Maluoy ka, di mo taon! Ay! Noy! Ay nalagsuko na ng dyan ni Noy. Kay street fighter na, Noy. Tabang! Parinti ko! Noy. Cross, tabang! Parinti? Noy. Ay na lang ko, pasakit eh. Wa man ko'y gibalbal taon. Di man ko mukhaon og tao, oy. Noy, ako Noy. Saksi ko na, Noy. Kauban man mi, Noy. Ako, untay, una yun na nag-ungo ka na, Noy. Gibalbal lagi nga akong anak. Gikuhan siya kasing-kasing. Noy, naiginoo sa langit. Dili taon ako ang nagbalbal sa imong anak. Wa na lang mipatay sa akong anak. Wa na! Bunog na gibaani mo diya, Noy. Lumayan pa rin. Ayaw pa tayo papasagin. Ingon bitaw ko nimo nga dili ako ang nagbalbal sa imong anak. Kundi na ikaw, kinsa man di ay. Ha? Hain man ang kasing-kasing sa akong anak. Kalma lang, Manoy. Itugyan lang namang mga pulis ang pag-imbestigar sa kamatayon si Mana. Dili sir. Giungo nga akong anak. Ug kini, ang ilang gitudlo kakaliwat ug ungo ining dapita. Nagpanatawhan na, sir. Gusto na lagi, gusto na. Huwag ka kita nga iyang gikaon ang kasing-kasing si Mana. Busa, dili ni mo siya mahimong ipadako. Kung di ka mong patuol ako karon, ikay ako nakmo. Ang patay lawas si mong anak ang atimana.
Tira, tira mo na Manoy, mga pasubo na ko para sa imong anak. Hoy, ungo. Ah, Wa patabahuman. ah, ha? Timaninan, unguan ka. Timanina. Naunsa man tong tawana? Nagbahad naman Hinoo. Na, ato nung sabto na bay. Ingon anak mo ginang nakas kaguol. Unya, di ni mo madawat ang nahitabo. Mangita mo gid kag kapasanginan. Bitasap na. Ay, luya taon sa bata eh. Johnny! Ah, Kuyawan ako ganina. Oy, abi na kong lupigon ka sa away atong manoy. miss ka ng milchi to yung gani mo, no? Ay lang, idulit ng sa kong naong ang imong cellphone. Ay, sorry. Excited lang kay ko. Kalma lang, day. Hapit na mahusos ang imong purol sa mga ka-excited, oh. Ay, mao ba? Okay lang. Nag-short man sad ko. Aw. Johnny, biliba ginako ni mo, uy. Nakalikay kasi ang kumo niya imo pag siya natukmod. Parehas makas artista nga, Cartesian nga si Steven Seagal. No, tanawang bata, gidana. Masunod ako nila. Mas importante ka kay ikaw mo ingkipasinglan sa amahan sa bata nga. Mo'y may balbal siyang anak. Unsa man imong video? Imo na i-upload? Oo, kung masugot mo. Wala, nakaibayran na nako, anak. Nga naman. Imo mo kong gi-interview ron. Nalimot ka? Tag sa kagatos baya ang akong oras kung interviewon ko. Ay, kabala ka. Mubayad ko. Mikmik, ikikwenta sa oras sa among panagsulti, ha? Sige, 150 na imong bayranan, ha? Tingbo lang ako bayad. Di mahimo. Bayadaan. Aha? Ay, kaalimuot ba? Ang tiya, nanirado mo tas tanang bintana din sa kumbay. Ay, wa na tingali mo anhi din oy. Hindi lang tamo kumbiyansa tiya eh. Pero, Puldo, tinuod ka ang ilang giingon nga gibalbal ang bata nga gilabay sa minteryo. Ambot lang ka ha? Karon pa man may tabo nga doon na gibalbal. Sa una nga buhi pas lulo, wa may gibalbal. Puldo, tinuod ka nga namatay si Papa Pilo. Nagduda ka nga wa tiya? Ay kahibulungan manggod kayo ni balita nga dunay bata nga gibalbal. Bitaw sap no? Ay wara ba tumaimbal sa mar si Papa? Tuod no? Kang kinsa mo tong pagbuot nga di imbal sa mahon si Lolo Pilo? Kuan, iya tong panugon nga dili siya magpaimbal sa mar. Tinuod ka tiya? Ay ulaki, tinaw pa sa kung huna-huna ang iyang tingog. Alicia. Papa, ngano, mukaon ka og lukaw? Wa na'y kapuslanan kung makaon pa ko. Hapit na ang akong oras. Unsa man imong tuyo pa? Kung mamatayin ako, ayaw ko ipaipat sa mar. Ay, ngano man ka? Basta, tumana lang ang akong gusto. Ayaw ko ipaimbal sa mar. Mauna ang kanunay niyang gipalik-balik og hangyo nako. Nga dili siya imbal sa mahon. Tiya, nganong di man siya magpaimbal sa mar? Ay, wa gani ko masayod. Pero ngano gyud ka no? Hala ka tiya. Basinog nabuhi si Lulo. Ug mao'y na malbal. Paghilom ni Hapoldo, pakuyawan man sa tanibo. Bitaw tiya. Tinganong wa man siya magpaimbal sa mar. Nabuhi gitingali si Lulo. Pa, ikaw na! Lulo? Ayaw ito pangadlog na mo, Lulo. Itong ring. Pa, ikaw ba na pa? Ayaw intaw mig hadlok ka pa, ha? Si Johnny man ang midawat sa imong giwara-wara. Siya lay hadlok ka pa. Pa. Lulo. Nanang imong kita sa interview. Tumata. Ganahan dyan si
Milchida, nga magtuki-tuki bahin na ng ungo-ungo, no? Oo. Mao man ang mga vlogger, abay. Bisan unsa na lang ang suwaton. Ang ako lang, bay ba? Kung mutuo na ang mga tao nga ungo ka. Aw, saan naman? Kung ungo naman ko para sa uban, bahala sila. Maya noon, nga sikat na ko. Ay, baga, gini mo eh. Huwag ka mahadlok nga gukdon kas mga tao. Anong gukton mo ko nila nga? Wa mo ko'y gibuhat nga dawtan. Oh, hinuon. Pero basig masuko gyud ang uban nimo ba? Kay gidungog na ra ba gyud nga kaliwat mo og ungo. Unya, unsaon naman lang kung dunay mangisog og sunugon ning imong payag. Unsa? Johnny! Johnny! Ikaw, sugatan ikaw! Unsa ra? Unsa mo? Tingog rin Tia Alicia og Leopoldo. Ala, Johnny! ngano man dun sila? Tia! Leopoldo! Oh! Pasudlain ako! Ha? Pasudla ko! Uy, ngano? Pasudla ko! Ikaw! Tubig! Tubig! Oo, tubig. Tubig sa lamisa. Oh, Diot. Oh, nasa baso. Inom. Ikaw, Tia. Bebe, ako sadbe. Sa may nahitabo ninyo eh. Tia, go! Nga nadagan man mo pa ikaw dinis ang mong payag. No. Nagdugo lagi na imong tuhod ng Alicia. Ay, nadagba ko. Agoy, mura man kong mamatay sa kakutas. Ay. Ngano di mo? Kung sa inyong gikahadlukan? Si Lolo Pilo. Unsa? Anong nahadlok mo Lolo? Ay, Johnny, sepulturero mangyod ka. Kinahanglang atong matanaw ang lubong ni Papa Pilo. Ngano man? Basin og nabuhi siya. Unya mo inamalbal sa bata ang gilabay sementeryo. Unsa? Tiya, oy. Ay nga no, may katawa man ka. May katawanan ba sa akong gisulti? Oo, nagad. Ngano mo na nasud sa inyong uy nga nabuhi si Lolo? Bitaw lang. Baas sa danin yung huna-huna ng uy. Ungo-ungo naman yun na nang. Ay, usa pa man dayo na huna ni mo ining nahitabo karon sementeryo, ha? Dili day ni ungo-ungo. Aw, tuod sab no? Pero ngano laging nagduda man mo nga nabuhi si Lolo? Tungod kay wa siya magpaimbalsamar. Unya. May problema na. Mao man na yung gusto, di ba? Sukad ba sa una? Nanogon sa din si Lolo ni mo dyan eh. Oy. Unsa may iyang gisulti? Ingon ini ay. Apo ko, Johnny. Ngano, Lo? Hapit na magyug ko. Mamatay, no? Hello. Okay ba kang mamatay, Lo? Uy. Lupigon pa ni mo ang imong mga barkadas imnanan. Hapit na lagi ko mamatay. Pero, mularga pa ka sa syudad. Pero, sa di pagkamularga, kimati ni ako, isulti ni mo. Oo, sa mana, Lo? Kung mamatay ko, ayaw ko ninyo imbas sa maha. Ha? Nga naman? Aron tibuo ko nga mubangon kikan sa akong lubnganan. Unsa? Mao nang gisulti ni Papa? Gusto siyang gatibuok siyang mubangon. O, Tiya. Ano? Tiya, may bango lagi tingalis Lolo. Siya gitingaling may balbal sa bata, tiya. Ops, para, gaw. Tiya, gaw. Anong saban mo, oy? Di mo maluoy ni Lolo Pilo? Patay na siya, unya, inyo gihapon siya pasanginlan sa gawa diya mabuhat. Niya, nganong siguro makuno ka nga, wad niya balbal na bata. Ay, bitaw. Oh. Nganong nakasiguro masad mo, nga siya ang nagbalbal sa bata? Oh. Tabla mo tanan. Way pildi ninyo. Discussing na lang ka mo, bi. Pero ang itong nga iring, kalit siya mitong nga samtang naghisgot mi sa imong apuhan. Itom nga iring? Uy, ang sungkaban nga iring nga itong, miyabot sa inyo, Tiya? Lo, Si Lolo gito sa kagunahuna ba? lo. Ngano na ikaw? Isulti ang iring ni mo nga siya si Lolo. Owa, pero... Husto na, aruway lalis, be. Og maatong tanaw ng lubong ni Papa Pilo. May May pa. pa. Sige. Nya, mamauli na mo. Ay, anhi lang mi dinhi matog sa payag. Na. Wala mo mahadlok na ko, Tiya. Bitaw. Si Johnny ba yung midawat sa giwarawara ni Lolo Pilo?
kung mangunay kang pamalbal na mo, na madungkap ba kita kaaning bronze na kung hunting? Kukusiyo sa di mo gawin. Unya, asa man mo manghigda? Punasa mo, adumi. Usa? Nga. Sige. Magsinar din na sa kwarto, tiya. Pero, why manghilabot sa mga butang ni Lolo Pilo, ha? Ngayon, naaday butang si Papa din sa payag. Naang iyang karaang kaban sa kwarto. Di ka naduha na. Kung inyo nang ablihan, o kuhaan bisan usa ka papel, manubag yun mong lulo. Kanindot sa mga pictures nga akong nakuha. So, sige, talaan na yung cellphone, ha, Miche? Wala akong nagabi, uy. Kuan din do. Mga pictures sa pateng lawas sa batang nakit-an sementeryo. Patay nga bata? Haulit ki. O kuyaw kaayo. Kaya kuhaan is kasing-kasing. Murag pagkibalbal. Uy, kangilgi ko na. Murag kit tinuod ang sugilanon ning iyong dapit din do. Nga dunay mangtas na ungo din eh. Kay doon naman bitaw. Wa pa ka mo tuo nga ka ng mga altroso? Mao na mga kaliwat ni mga ungo? Maulagi. Grabing suko sa amahan sa bata ni Johnny Altrus, uy. Iya ko ning kulatahon. Pero, wa man nakaarat yung amahan sa bata kay kamao man dining mga muts Johnny. Mao na iyang gisaligan. So, daan na din ang kamaong makigsukmagay si Johnny sa mga bata pa mo? Di man. Mas maayo po ko na niya, Mao ba? Unya, mura malagi kag dalupig katong nag-away mo. Anim ko ni. Abi mo, naluoy mo ko niya. Mga wala na ko sa tinud ay. Mas maayo na ba nga magtuo siya ba nga? Nakalabaw siya nako. Bitaw, no? Pero may sa away mo, ay na lang ta. Layo ka dyan din ako Wa lang gid nako sa tinud Una. Sa sunod gani nga magkaharong mo, tinud-a siya. Kaya aran ako kang himo ag vlog. Oo, sa sunod. Pero ako gol, abi gani mo. Kalmar man ko. Di ko ganahan ng manghambog ko sa kong kamuan. Luuya lagi stigo nga midasmag niya. Kay maumay na tuwad. Lami naman gani unta kayo i-upload pero di lang una ko. Kay basi masuko sila. Kanang ungos dyan, mo na i-upload sa Facebook. Dalir kay ka mo viral na. Mananghid na ako ni Johnny. Ayaw, sam ka, Kung mananghid ka, di na mo sugot. Unsa? Be, ako i-upload, be. Mas nindot ang nagyaw-yaw siya babahin sa bato nga gibilin siyang lolo, be. Unsa? Minaw, ha? Ang nindot ka title ni mo ni. Ang ungo sa payag sa minteryo. Uy, klaro naman kaayo ng siya. Ngam di klaro, nga ungo ang gina siya. Basta, mananghid ang giko ni Johnny. Kakyot, gini pamation ng malitok siya nga, Ganahan magiko na nga murag foreigner pamation good. Nga, yo. Ay, kung pabatian na nga na. Pasagdi na lang good ko nga makikigala anak nila. Ako, okay gid ko nga makikamigo ka ng uban diya. Dili lang nga ng Johnny Ungo. Nga naman, magsulti naman mi. Ako magod siya interviewhon. Talag sa uno binang kaliwat nga ungo nga musugot nga magpa-interview ha. Ikaw. Pero base mag matakdan ka ha? O di ba? Ungoon ka niya? Kung nila kong patakdan sa pagkaungo, akong ipasalig ni mo. Nga dili ka na ko patakdan. Nya, kung ungoon ka? Ako ning i-record. Gawas ba? Dili ko makiksulti niya o gabiing dako, no? Adlaw ra gyud. Sa baa ganing nagkapulto matungog sulas dunggan Idong ako. Bangon ka ba? Gawas ko. May pag magsuroy-suroy ko sa gawas. Mura og hayag din sa gawas sa payag. Nindot din hibutangan og lantay. Kabog na sa hangin. Kalingin sa buwan. Mura mo mga libaw ang atong balhibo nga magtanaw sa lingin nga buwan. Sa buhi pas lolo. Magsige kita siya paso-paso din matagtakdol sa buwan. Mao nga mo tuon na nagid ang mga tao nga ungo siya. Bugal-bugalan pas mga bata. Ang sobrang mura ng tapda sa kasabutan. Doon na kailaing nagmata nga alas 12 naman sa tungang gabi
Mura man ang gikan sa menteryo ang pagaspas. Ha? Yati ra. Doon ay naglaag-laag utong mga gabi eh. Kinsa ka niya eh. Niyay bato eh. Mura doa dito gikan kasikas. Kung saan ka na nagsabas-saba no? Nagdagtom sa ibabaw sa pansyon. Hala. Mura manag si Lolo Pilo. Mao man ang buhaton ni Lolo Pilo sa una. Mataktaktol sa buwan. Mutungtong sa pansyon o maghangad sa buwan. Nag-itom siya. Mura o putos kayo ang iyang lawas. Di ko makaklaro siyang ang sama na. Ay! Ogo! May laing nakakita sa tao sa pansyon. Dahil Ogo, sa misteryo! Midagan naman itong murag si Lolo. Akong bukdon. Wala na akong asami muabot. Kinahanglan maggunitan ako siya. Hay naman to. Kalit mang nawa ang akong nakita. Niya sa Ogo, sa misteryo! Wala, ibangkong na kinabuhi. Ako makaimaan nga ungo ani karon. Nang itom rabas akong t-shirt. Tabang mo! Tabang mo! Nana sa bangungo! Nang hasol na sa bangungo Nang sabla ni Lula. Sabwa naman kayo noon. Mukha ko balik sa akong giagian. Kamang. Lula! Usay! Usay pa kita Lula! Usay! Ang ungo! Si Pilo! Nitongtong na sabsi ang paboritong pansyon nga tungtunganan! Yahay! Ano ba? Dito dapita! Agoy. Di mahimo makitan ko nila. Ayaw na ni. Confirm na yun nga. Confirm na yun sila nga. Omo, yun ko. Kung makitan ko nila din karon. Ito gani! Taw-tawas din ng Lula. Kitudlo manuning dapita. Kamang lagi ko, kamang ko. Magbubuwag yun ang pagpagita. Nagkatagkatagin sila. Saan mo kumutago eh? Naibakanting pansyon. Anak pa diya muswag. Ada saksam lamok din eh, samo kayo. Okay. Akasaba ko ni Kulduha. Ay, muram nagmatukan ko mga agok. Sa mukha gago pa ng tawana, ay. Saan mo naman sabi sa menteryo? Hala. Nga nang wak man ni Malak ang pultahan? Saan mo naman kasaba sa menteryo, ay? Dito, ang bay sa ugo. Basit ni balik niya Pilo sa iyong payag. Uy, wala. Mga tao man ang nagtaingon din, he? Payag ko! Payag! Ang payag yun ang ilang tuyo. Agoy, di naman ko makalihok ini. Kung musod ko, magtuda na sila na ako. Pitaan ni, uy. Alas! Naitawan! Parang ito sa payag! Mga abay, saan ba inyong problema, bay? Mga tanor na eh! Nagrubing bilas misteryo. Kaya kalit na dunay nakita sa Lula. Nakita ko ang ungo nga si Pilong nga nagdupa sa ibabaw sa pantiyon. Unsa? Uy, lala, kuwang rakas katugla, uy. Galimungawan ra ka ato, mao nga bisag unsa na imong makita la. Kani adto, di ko makatuog nga si Pilong ungo ng dapita. Pero karon, pistar gud na akong nakakita ng kong ungo nga nagdupa na ibabaw sa pantiyon. Unya la? Ano hibaw, masabi?
nga ang apong pilo nga niya magpuyo sa payag niya kiresmenteryo ang iyang nga binlag siyang dahon pagkaungo. Oy, kadiyat lang la ha. Murag nasayop mangyutinghali mo la. Naaraman sa taas si Johnny good. Bao ba? Hala. Kabo, tanawa ninyo kung nabas dyan niya. Pagkanauga. Aw ka na rin. O sige, pakanaugon ako. Kadiyot. Jan! Bay, Johnny! Wa na mas Johnny sa siyang kwarto. Sa kwarto ka ni Lolo, no? Kanaw ka na! Kanaw ka na! Hain man des Johnny. Milakaw siya. Kailangan ka ni Johnny. Ko man des Johnny din, he? Baka siya musudihas kaban siyang Lolo, no? Kaani, eh. Uy, siya naman, kadugay kung ana niya tumboy. Yay, maldita ni Lola ha, ay. Buutan pa man na siya sa may aging adlaw. Bidanin sa akin ako sa mas Johnny, eh. Salaman! Mik, ay nag-usap No, na Jana, naman magkano sa ka? silong. Nangita sila ni Johnny. Ambot nga, no? Mik, pakawasa na Johnny. Wag kay diri Johnny. Ay, hain man din si Johnny, ha? Mingaw naman sa gawas ng bakanting pansyon. Ay naman ka mga tanot nga. Nangita na ko. Mayo na ba kang igawas na? Kung ako lang kung inigawas na ko din his pansyon. Nakatang sila. Ngit-ngit na ba din yung labita? Pala na. Unya na lang di ko magawas. Impyo mo sa ning pansyon. Pwede ra nga. Ani ko matuog. Hoy! Paggawasan na ninyong apo sa ungo! Patubangan na mo kalimot sa ungos. Ya! Kaya na ko! Ay, kadiyot lang ha, kanang. Buwa nga kalimot, mga tuwa man dahil sa syudad si Johnny, mga sir. O, sa ito ay nalagpamakaktumboy. Sulti na lang tinuod. Nagsulti lagi ko sa tinuod la. Wa diri si Johnny kay tuwa sa syudad, kalimot lang ko. Nga nung wa man ka mo sulti ganiha, nga to din siya sa syudad. Saon nga gabi naman kong nauli la. Mingaw na, mga milahos na lang ko og katog. Wa na ko mulili sa kwarto ni Johnny. Ay, taboy. O baba, patuas barangay hall ang apo sa ungo, ha? Kinanglang, matubang sila mo dito. Oo, sige, ako siyang patuon. Yan, sa mo akong isulti niya. Hindi lang ang ipatawag siya sa kapitan. Si Kapitan day nagpatawag niya. Wamarlagi ba ninyong Kapitan, be? Basta sultero siya. Para mo sa tanan. O sige, ang sultihan. Hoy, tumboy, ina ng apong pilo, ha? Nga nakita na ako siya sa ibabaw sa pantiyon. Naghangad sa buwan. Unsa? Mauna ang buhaton kanon na dipilo sa buhi pa siya. Matagtakdol sa buwan. Unya, karon nga patay na siya. Maugyapon na yung buhaton matagtakdol sa buwan. Lula, dili tingali si Johnny ang imong nakita, uy. Kundi man siya si Johnny, siya mao si Pilo nga mibalik gikan sa lubganan. Ha? Pagtsuro diha laoy. Sama-sama na. Ipatubang lang og ba ng Johnny ang nakita ni Lola, ha? Ginawa mo. Dada ka mo. Lo, santoy lang ipanulti, uy. Tinuod ka nga nakita ni Lola si Lolo Pilo? Ay, tumana sila. Oo, to na. Ay, Paitani eh. Saon man na ako asam des abay. Si Johnny yun ang ilang ipangita. O gani. Allah. hain magit ka si Johnny. Tihara mo to siya sa kwarto ni Papa matug gabi eh. Uy, ngayon di mo ko makalihok.
Uy, wala. Niyam di ko sud sa pantyon. Gusto. Dinhim di ko makato gabi eh. Ang mga tao. Wala nang itingali sila mangita na ko kay adlaw na biya. Magkawas ako din sa pantyon eh. Sakita sa akong likod eh nga. Nagloko sa pagkatog. Tama sa pansyon. Karon ra tama yo. Good morning. Minatay mi bagal. Oy, dili. Tempa. Dili ko minatay, oy, dili. Nakatog ra ko din ilawom sa pantyon. Ako ang bagong sepulturero din, he. Ako nang giandam-daan ka ng maong pansyon. Doon na may ilubong nga na karon, di ba? Ato na. Oo. Ingon bitaw ko. Sige. Atiman na ninyo ang pansyon. Sige. Sekarang ko kaway. Yan huwa man kong makamataw sa iyo eh. Anong ko sa akong pagitaan ko sa ubang trabahan di sementeryo nga nakatugos ilawom sa pansyon. Nakuratra ba sila? Nahibong og maayo. Hain magyud si Johnny. Buntag na. Na, di jud ko makatubagan na inyong pangutana. Tiya, di ka nga namalbal sigaw dyan sa lugar. Unsa? Isa matakag uka ba na imong bakbay puldo, oy? Wa pa man ko makakita nga naongos Johnny good. Basig iya lang gitago ni mo. Ba di, oy? Uy! Ay! Bay Johnny? Ay, sorry. Kurato mo na. Kuan, nagdali lang ko kay gisundan ko sa ubang masaldo sa sementeryo. Ha? Nga nagsundan ka ba eh? Nagkurat sila kay dito go makatog sa ilawom sa pansyon nga dunay ilubong rong adlaw. Unsa? Makapihaw na ko ninyo, be. Sige, ako rin andam sa imong kape, Bay Johnny. Sayo mo lang kang bangon ron, Mitsi. Madto ko karon sa sementeryo. Unsa? Unsa naman tawang ka eh? Di naman ka mahimutang ng imong vlog-vlog ni mo? Ganahan maka ka nga, malingaw ko din eh. Pasagi na lang ko ang madto na sa sementeryo. Tiwaso na mo karon ang interview ni Johnny. Pag-amping lang ha. Nga di mo sangkos dili maayo ng paduol mo lang Johnny ha. Ay kabala ka din do. Trabaho lang ning ako. One personal intention. Pag-amping taon. Ayaw gitan patakod pagkaungo lang Johnny ha. Dili lagi. Sige na, ato na ko. Bye. Pagkaway ayo ni pagkaanhiya. Gidam ginako din ni Smith siya aron ako siya masulo pero unsa naman eh. Magsigil mahinaon nig lakaw. Unsa? Padtuon ko sa barangay. Mo na gisultis mga tanod nga may abot din hispaya gabi ibay. Nagduda man sila nga na malbal ka gabi eh. Unsa bay? Unsa kahay sunod nga mahitabo ayo say pa sa pagpaminaw ning uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Generica Bidad. Pobreng dato. Papalihog ko no og subscribe sa aking YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.